Sa dihang miabot ang mga problema, ako naluyaw nawad-an na yugana sa pagpadayon sa pag-alagad kaniya. Kay kining problema halos dili na ko makaya. Apan ako miduol, ignangayok tabang sa Ginoo, nga iya ako agakon, ugsap na yun sa iyang mga bukton. Tungod kay mga problema nga maoy nakapaluya. Busa Ginoo, tabangi ako sa akong mga problema nga halos dili makaya. Kay ikaw ang sulbad sa mga problema aron mawala. Apan ako miduol, ug nangayog tabang sa Ginoo, nga iya akong agakon, ugsap na yon sa iyang mga bukton. Tungod kay mga problema nga hay